Wah. Lama dia aduh. Agak. Keri. Hey, what's up? Di ako kerja sa undol mga amigos. Kaya nang ligo tagdagat kay dako dagat mga amigos. Lami kay kaligo na. May mga kuan, mga isda naglangoy-langoy na. Mga isda naglangoy-langoy. Kaya dagang isda oh. Lo dagang ng isda naglangoy-langoy ay gagmay. Mga isda man na sila ko sa mulangoy. Ay mga isda naglangoy-langoy. Ana-ana may isda di. Ana-ana may isda. Dagang ng isda ay. Do dagang ng isda naglangoy-langoy ay. Hala na nagdagat tos. Sabla. Patay nagdagat tos. Ano na ibubog na yun? Ay mabubog. Oy, nagamay. Nay mabubog. Ha? Ani nako, nakatiyan sa nawong. Ay man. Tulo ay upat. Dari bubog eh? Dari bubog. Pamay bubog. Pamay bubog eh. Ano man? Kaya imbis ganahan to kumusaw mamigos. Kaya lang mamigos na daw dagang bubog. Insulti ang mga bata pa na daw mga bubog. Hindi ganyan mabubog mamigos. Sa English pa is kuan. Kaya ng mga kuan mamigos ba? Jellyfish. Kan jellyfish mamigos. Kuan na siya. Kaya ng kuan ba? Katul na kasi kayo. Imo na sa may kapan katul kayo na siya. Gawas dara dayo. Allah laptos. Uli na daw. Allah dagan ng isda nanduloy. Allah langoy-langoy ang mga isda. Dagan kay mga isda mamigos. Master kay malangoy. Master kay malangoy ang mga isda mga amigos. Amigos. Why bubog di sa dool? Ha? Ha? Ay man. Di lagi makita bubog lagi. Wah. Nah, dagan ng isda ay. Ala! Oh, isda lang langoy. Kanantay ka na mga posting mamigas ka na mga posting ka na mga posting nabilin diha ang mumbalay sa una diha siya nagumba sa paging audit ba kung lubi ka na sa buko muha man na mga na nabilin sa lubi dagan na lubi di CR.
Lama dia. Agay. Sabri. Agay. Oh. Nandini ko anday. Anday siminto diri? Kita tong baba. Tunok ngay sama nay ko tagintim. Ha? Makatunok. Lu, lungo yung isda. Kasugang lang guys, mga isda eh. Kadamag mo ko bubog. Sila paano? Damagan ng bubog. Lu, suga mo lang yung isda eh. Ay, nawa kay init. Napawang init. So yung mga dagkong pambot dito. Amigos dito. Mga dagkong pambot ba? Panagatan mga amigos. Dagko gaya ba? Mga pambot sa diri. Agay. Kakatol. Mga isda ay kasugam lang ng mga isda ay.
Asa na dapit ang siminto? Ha? Asa na diri? Oh, kenapa kami nggak air nabi bato? Barko gini. Barko. Nani. Eba. Tukang barian. Ya, transisi ginian. Ya Allah. Titanic. Berikut. Ligo dali berikut. Dali. Berikut. Ay mo pala, mau dito ra masakon mabaw. Padong na hunas? Padong na hunas eh? Ha? Padong na hunas eh? Padong hunas na? Dia di medako deh. Mawala ang pano niya otot ke. Ilawon ba? Ilaw deh ka? Ha? Ambot lagi? Bugay pa man yung pista. Hapit naman. Hapit na? Anak na inagaan. Yeah. Size. Ha? Size kadlaw. Magi kay mo. Manok. Kaya saan silang muli? Pista?
Manirada na puta, unsay balita, naay bagong upload, inyo bang nakita? Likes lang o comment, sa nahimong content, mas makagana kung i-share sa inyong friend. Di ka mahayan, tanan kaya sabayan, bisagun sa paman, seryoso katawanan, mga unbata. Ay sus, tara mukbang, musayaw mo kanta, basta malingaw lang. Tistingi og challenge, ayaw og kaikog, sabayan ng uso, bisag ka ng TikTok. Easy tanan, dili lang natungod sa views, latagaw, importante payunawa, paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, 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 latagaw.